Hello guys. Nining time guys, ni sakay na kong series padung ko dito sa Kalamay Country. Ngala na mo Kalamay Country guys kanang hagna. Wato ta guys kaya atong tanaw ng ilahang dapit kung ano manggingan lang manag Kalamay Country. Isakay kong series guys, alas 10 pasado na. Kurang usaan ni guys. Ato gud nang hinabion mangita tag tindira aning Kalamay kung unsay ikasulti nganong ginganlad sila og Kalamay Country. A few moments later. Na nalagi Kalamay guys. So tanaw sa ibabaw guys sa kuan. Ilang butang design lagi guys ang Kalamay oh. Atong makita. Kasagaran jud mga nanindaan ni guys, mga bulanon tingali ni. Mo ni tingay mga tawhana ang namuhat og kanang Kalamay. Atong makita dinhi guys, babae o lalaki nag-isa sa ilahang produkto nga Kalamay. Mo tay ni ilang mga kabuhian guys. Kini silang dapita guys, mo ni gibantog jud og maayo mo gama og Kalamay. Mo na ilang merkado guys sa hagna oh. Atong makita guys ang kanindot sa ilahang merkado. Talagsaon ang ilang design sa merkado guys. Gilibutan sila o mga dagko kayong building. Lingaw kay ko guys kay gatanaw sa ilahang posisyon ba sa nag-isa sa Kalamay. Maayo yun guys, maayo yung kaayong pagkaplanuhan ni. Hapsay kay ilahang merkado guys oh, hinlo. Ug manindot pod ang ilahang view, beautification nila guys, mao ni. Atong ikaymamat guys ang usa sa mga tindiras mga Kalamay guys. Kanito ma'am? Factory sa Kalamay ning hagna. Mao ba? Kanang mga lamay. Kaning kanupaw. Ang dabis kan upaw di ay. Kay bunga ilay, ano po kanula, pero kanito kanupaw. Tagpila po ng usa ka buok anak ma'am kana? 50, 100. 50, 100. Aniata sa prutasan guys. Daghang kayong prutas aning dapita ron. Kini ilang prutasan guys, duol po ni sa karnihan, isdaan ug ang atbang mga karinderya. Mo nang ilang sasud guys. Nilibot ko guys kay basin og duna pay laing Kalamay dire sa may luyo. Dito yun sa merkado. Wara man dai guys, nara man dai sa front sa merkado ang namaligya og Kalamay. Dagi suportahan sa merkado guys.
Luag po na ilahang isdaan. Anhi po na to makita guys ang nagkadaiyang mga isdaan ni dagko ug gagmay nasa sud sa hagna guys. Nasa sud sa merkado. Magpili lang tag atong paliton. Ug mo ni karinderya guys. Ug padung tani sa kuan gawas adto sa pantalan. Mo ni guys, mo'y pantalan ng dapita guys kana. Sa atbang pod guys nga building ato makita ang daghan untang mga tanaw ato makita dito guys. Pero wa ko mo tabok. Walang ko mo tabok guys kay puro man mga green ato mga dahon-dahon bitaw nga mga tanom. Dire ko dapit guys sa kuan. Ikastampi wala ko mo adto itong building. Ani apo ta sa pikas bahin guys, sa luyo nga bahin sa hagna guys. Padung na ko ani mo gawas kay musakay na ko ani og series para pauli na ko guys. Aning time guys, gaatang nako para pauli nas Valencia guys. Loading, unloading, anita ani ka sakay og mga series guys nga mulabay. Gahot-hot ko aning sakyanan. Dugar ba gud mulabay ng series guys, na daghang mga sakyanan gagmay pero gusto mo kog series lagi. Series ang sakyan. Makita na to ang barko ani guys, murag nara magyapon din kilid sa pantalan ning atong ang parkinganan sa kuan kanang series sa may highway makita pa na tong pantalan. Lami kay tanaw ning hagna guys kay murag nag-ilog ning makahabog sa mga building. Nisakay na ko ani guys. Makita po na tong ilahang view sa bukid guys, arang ninduta padung natas bunga mar manting ni guys sa eskwelahan. Na eskwelahan sa bunga mar guys. Arang ninduta ning hagna guys daw sa ilang merkado do na pod sila dagkong simbahan o mga napoy view dito sa bungtod nga Mama Mary bitaw.
Awa na kumuadto guys kay ako ra laging usa. Hadlok po ko maglakaw-lakaw kay atol ra ba sa mahal na adlaw. Murag dili ta kumpiyansa maglakaw-lakaw basta mahal na adlaw na guys kay dool ta nas disgrasya. Mo nang wa kumutunga sa atong bungtod. Nga naman nag-ilihan guys pero wa lagi kumuadto kay sa gikaingon ko na ako rang usa. Ni pauli na lamang po ko guys. Basta kay nindot kay putan-aw ng ilahang lungsod. Naibong man ko guys kay sa una pag-anhin na ho. Dili man ini kanindot sa mga building. Karon isig padako ay mag mga building ron guys sa lungsod sa Hagna. Naidaghang building gipang tukod. Guys, salamat sa pag-uban niyo kanako guys sa akong pag-tour. O ako na pasalamat guys sa inyong pagsilip sa akong mga videos o ako mayon guys. Daghang kayong salamat o bye-bye.